tight security in the Philippines as Commissioners tens of say millions of voters voters should do elected their to research vote. early vote counting and make machines for Kampanya para sa BCMs. barangay at sangguniang kabataan. as preparations to George Irvin illegal to Garcia. buy and sell votes. Nakapili na ba ka? Sigurado na ba gayud kung kinsa ang imong pilion? Apil ba ang Ginoo ni anang mao nga desisyon? Dali ug paminaw sa usa ka video serye nga magiya kanato alang sa politikanhong pagkinabuhi ug responsableng pagpili og mga alagad pangulo. Mayroon akong narinig, isang sigaw, isang tinig. Isang tinig na tumatawag ng pagkakaisa. Tayong lahat ay maging maingat, tapat may paninindigan, isiping mabuti at paghandaan. Pilipino, sama-sama sa pagboto. Pilipino, ang mali ay ating iwasto. Pilipino, para sa pagbabago, ipakita na tayo ay Pilipino. Mga prinsipyo sa paggiya sa Estado. Kahugpungan. Kahugpungan, kini nagpasabot nga ang Estado mo siguro nga dunay pipila ka mga asosasyon o mga institusyon alang sa kaayuhan sa iyang lungsuranan, sama sa mga sistema sa edukasyon, mga asosasyon alang sa pagatiman sa panglawas, mga asosasyon alang sa mga tawo nga adunay espesyal nga panginahanglan o uban pa. Akong narinig, Subsidiarity. isang sigaw, isang tinig. Subsidiarities. Kini usa ka prinsipyo diin ang panggamanan kinahanglan dili manghilabot sa kinabuhi sulod sa usa ka komunidad nga gidumulahan niini ug ang paghikaw sa mga katungdanan niini. Apan hinuon kinahanglan nga suportahan kini kung adunay panginahanglan ug motubag sa paghan-ay sa mga kalihukan niini ug sa mga kalihukan sa kinatibuk-an nga syudad. Diin kanunay nagtinguha alang sa kayuhan sa tanan. Para sa pagbabago, ipakita. Unsa ang atong kalambigitan isip mga Kristiyano diha sa politika. Mga basihang dokumento sa simbahan. Niadtong panahon sa Vatican II, adunay dokumento nga gipagawas para sa mga laiko ug kini gitawag nga Apostolicam Equestitatem par 567. Ug kini nag-ingon ang matugsanon nga buhat ni Kristo samtang kini nagpakabana sa kaluwasan sa mga tawo, naglakip usab sa pagbago sa kalibutanong kahimtang. Mao nga ang misyon sa simbahan dili lang sa pagmantala sa mensahe o grasya ni Kristo ngadto sa mga katawhan apan usab sa pagbuhok ug paghimpit sa kahapsay sa kalibutan diha sa espiritu sa ebanghelyo. Ang kahapsay sa kalibutan gilangkuban sa mga kaayuhan sa kinabuhi ug ang pag-uswag sa pamilya, kultura, ekonomikanhong mga butang, ang mga arte ug ang mga propesyon, mga balaodnon sa politikanhong katilingban, relasyon sa ubang nasod ug uban pang butang nga kabahin niini. Kalakip sa ilang paglambo ug pag-uswag, dili lamang alang sa katunhayan sa labing gitinguha sa tawo apan sa matag bili nga gibatunan usab kini. Kini nagpasabot nga ang misyon sa simbahan dili lamang sa pagdala sa mensahe o grasya sa Dios, apan misyon usab sa simbahan nga kadtong mga institusyon nga adunay kalambigitan sa tao masangyawan sa maayong balita. Dugang paniana,
Kinahanglan nga dawaton nato isip mga laiko ang pagbago sa kahapsay sa kalibutan, isip atong kaugalingong espesyal nga obligasyon. Atong Santo Papa Francisco sab nagingon diha sa iyang Evangelii Gaudium, nagpasabot nga dili tinuod nga ang relihiyon para lang sa pag-ampo ug atong personal nga relasyon sa Dios. Apan aduna usab kini kalambigitan sa pagbago sa atong katilingban ug sa katawhan. Ang politika bisan kung kanunay nga gipasipad-an nagpabilin nga usa ka taas nga bokasyon ug usa ka labing taas nga matang sa gugma. Tungod kay kini nagatinguha sa kaayuhan sa kadaghanan. For an honest, orderly, and peaceful election, I vote God. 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 I vote God.